Heat stress o baka heat stroke, posibleng masinati ni bisan kinsa tungod sa grabeng kainit sa panahon. Subay niini, subling pahinumdom sa mga doktor sa kanunayng pag-inom og tubig. Ani ang report. Pagpanakit sa ulo, pagkalipong, pagkaluya, o pagkaway kusog, pagka-iritable, grabing pagpaningot, pagsaka sa body temperature, ug pagkauhaw, pipila lang kini sa mga sintomas nga mabatyagan sa tao nga nakasinati og heat stress. Ning nasinating kainit karon sa panahon, dako ang posibilidad nga masinati kini sa mga tao nga nagbuad sa adlaw sulod sa taas-taas nga panahon. Alas 11 kagahapon sa buntag, natala sa PAGASA Mactan Station ang labing taas nga heat index niya ng adlaw nga miabot sa 37 degrees Celsius. Matod sa pag-asa, ning maong sukod sa heat index, delikado ang sobra sa 20 minutos nga direktang pagbuwad sa adlaw. Anybody can experience, lalo na you are exposed to very high temperatures, no? And naaman sa better measurement, no, kung kisa itong at-risk magkakaroon ng mga heat-related na mga emergencies. Matod ni Dr. Debra Custodio, Lapu-Lapu City Hospital Administrator, nga ang labing delikadong heat-related illness mao ang heat stroke. Kundi dayon maatiman o madangat sa tambalanan, mamahimong musangpot kini sa pagkabaldado o pagkamatay. Pipila sa mga timailhan sa heat stroke, mao ang kalibog, kawalay tarong sa panghuna-huna, pagkasapid-sapid sa dila kun mo istorya, mawadan og panimuot. Init ang lawas, uga ang panit, o baka grabing singot, ugang hilabiang kataas sa temperatura sa lawas. Gitataw hinuon ni Dr. Custodio nga bisan pa man sa kainit sa panahon nga nasinati karon, walay mga pasyenteng nadangat sa Lapu-Lapu City Hospital tungod sa heat-related illness. So ang secret of Ana is to really hydrate with fluids, no, water jud siya in particular. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.